Mga kaigsunan, may gabi kayong tanan diha mag-usab. And then, ano na usab kita karon sa tuang silimana nga ato aning gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then, ana kita sa ikanapulog duha na Domingo sulod sa tuig. Ang ebanghelyo atong pagkutluon gikan sa ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 10, versikulo 26 ngadto sa 33. Ang Ginoo manaag kaninyo pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, busayaw kamo kahadlok sa mga tawo. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an o walay sikreto nga dili mabutihag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit kinahanglan isulti ninyo diha sa kahayag. Ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok niya tumupatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadlukin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa imperno. Sa usa kadako makapalit kamo duha ka langgam nga sayaw, apan bisan pa niana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa iyang amahan, sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap, busayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kamo kaayog bili kay sa mga sayaw. Ang muangkon at ubangan sa mga tawo nga siya kuha, ang kunon ko usab at ubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon at ubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga kaigsunan ni ining napulog duha nga Domingo sulod sa tuig. Actually, kung ato yung tan-awon ang ebanghelyo, naghisgot og mga real talks, no? Mga kanang atuan yung kasinatian, atuan yun nga matawag na to kada usa kanato aduna gitag sa tagsa nga experience niini. Unya gisentro sa gingon ayaw kamo kahadlok. Nya miingon ang angayan ninyong kahadlukan kadtong makapatay sa lawas o sa kalag na mao ang Dios. Nya misentro ang mao nga mensahe diyang dapita. And then ay ang walay sikreto nga dili mabutiyag, dili ba? Ato ang Cebuano idiomatic expression nato ni ana, why asong makumkum, no? Mao man gyud na. Kun hinumdum ko, di ko malimot ni ana, ika-33 naman akong pagkatuig sa pagkapari, no? Niadtong June 16. Pag 25 namo, kami amo ang mga classmates nagkuan mi nag Thanksgiving yun mi. Dito mi ana mag Thanksgiving sa matawag na to sa Guadalupe kay dito man mi ma-ordain man na murag ibalik man. And then at that time, pag 25 years na mo na sa pagkapari. At that time, katong diha to sa Mindanao, gipatay sa Busaya, murag na-highlight anang panahon na daghang ang mga pari gipang patay, no? Mao na di ko malimot kay ako may gi-interview ko ato sa usa sa mga local news correspondent. Unya mingon dayon ang maong reporter, Father, sa imong pagkapari 25 ka tuig, kun galing mahitabo nga mag-ungaw ang imong kinabuhi, dili ka mahadlok.
Pero ako man gitubag, wa man tingali tawo nga dili mahadlok. Pero sa ngalan sa tawag sa pagkapari, dili nako tugutan ang kahadlok na ma-crippled, ma-paralyze ko sa ako ang ministry. Unya dili na lang ko bubuhat sa butang expected nako. Kung ugaling dunay mahitabo sa akong kinabuhi tungod kay nag-exercise ko sa akong pagkapari, be it mo na akong tubag. Wala kay mahimo kay apil na sa tawag sa akong pagkapari. Pero akong giingnan nga wa man tingali tawo nga dili mahadlok, dili ba? Mao na nga ang ang atoang ebanghelyo mingon mas angayan ka nga mahadlok sa makapatay sa lawas o sa kalag. Sa Dios, angayan kang mahadlok kay kung mag-off and on ta, magtinalawan ta, na dili na lang ta mubuhat sa angayan na tumuhaton, basin unyag manubag ta, o manubag yun, dili kay basin unyag. Manubag yun ta sa Ginoo, dili ba? Mao na nga ang kahadlok numdum sad ko sa ako appoint nga professor. I think I've already shared this in one of my reflections here. Nga ang tawag yun being religious, being the image and likeness of God, being created by the Lord. Ang tawag yun, doon na gina siya kanabang lawom na pangandoy, deepest desire. Nga di gina siya mubiya sa Ginoo. Kung mahimo, naayod siya permis Ginoo. The longing is there, the desire is there to be always with the Lord, dili ba? And then, ang yawa sad, matod pa sa ako ang spiritual director, to block that desire, blockan ba? Aron dili ka makahimo og mga butang nga in line sa imuha nga trabaho, to block that desire, duha, ingon dahil akong spiritual, kauwaw, dili ba? Kung bation kag kausahay, ang imong human tendency mo withdraw ka. Mo withdraw. Nya, og mingon, og fear, kahadlok. Nya, ang kauwaw, kahadlok, maunay gamiton sa yawa, aron maparalyze ka, makrippled ka. Unya, usahay, ang kauwaw kahadlok adto didto ibutang sa imuha nga kinabuhi, mga binuhatan nga makakos og kauwaw, shame, etc. nga madaot ang imong dungog, and then mauna ang gamiton og anha diha nga hinuon dili na ka makapangsyon sa imong ministry. Mauna nga ang ebanghelyo mingon, ang pagkamatinud-anon mao gyud ni ang ato ang barugan. Kung matinud-anon lang gyud tas tong kaugalingon, nothing to be afraid of. Kung masipyat, that's part of our journey. Kung doon natay mga sayop, mga sala nga nabuhat, that's it. That's part of our human weaknesses, imperfections, and sinfulness. Mauna nga walay dili mabutyag. That's true. Labi na karong panahon na, ang kalibutan is wide. So, Facebook, anybody makapost. All of us have access to the technology. Mauna nga ang kalibutan is wide, nothing is secret, nothing is private anymore. Dili ba? You agree with me with that? Mauna nga ang atoang ebanghelyo naghatid sad sa tua sa atoa pong pagkamatinud-anon. Pagpuyo diya sa kamatuoran.
Pagsanyaw diapon sa kamatuoran. Ug matod pa sa ebanghelyo, kung nagbarog ta, nagpuyo ta sa kamatuoran, bisan pag duna tay matawag nato og failures, no? Mga sipyat, duna tay matawag nato og mga dili maayo na atong nabuhat. But kung naa ta sa kamatuoran, dili ta mo withdraw, mo ok-ok. Ug matod pa sa ebanghelyo, why matago? Mauna nga ang hagit nato nga di ta magpadala sa giingon pag-block, paggamit sa kauwaw kahadlok against us nga mo resulta nga og indifference, magpakabot-bungol na lang, nga mo resulta o matawag nato og being lukewarm, pan kayo, bugnaw kayo. Nga kana yung indifference, sa nakakita. So, kinahanglan na ata di ay gyud sa grasya sa Dios. Mauna sa miagi nga matawag nato Huwebes, no? Nagmisa nobina ko sa inahan sa kanunayng panabang sa Redemptorist Church kay pilgrims ang amo ang parokya sa St. Therese of the Child Jesus, Shrine of St. Therese of the Child Jesus sa Lahog. Niya, ang tema naghisgot og grace to grace. Nga, ang grasya sa Dios maugi ato ang saligan. Atong pangitaon, atong dawaton, atong puy-an, ato ang paharion sa ato ang kaugalingon. Nung ko mao na akong giwali. Pero dili lang para sa atong kaugalingon, ato apong ipaambit ngadto sa uban ang grasya sa Dios. Nga ang ikatulo nga ako ang punto nga ang grasya sa Dios mauni ang ato nga bugtong tabing nga kita dili mabuntog sa gahom sa yawa or sa daotan. Mupanalipod nato mauna nga ako ani gitagaan o gibugaton nga ang Ginoo puno sa grasya, overflowing. And then ang grasya sa Ginoo dili mahurot, abundansya. Mauna nga ang kinabuhi nato as much as possible should be in God's grace. Aron diha sa grasya sa Dios makalahutay ta, makapadayon ta, lig-on ta, and then naa ang pagkamalipayon sa kinabuhi. Mao bitaw akong gitagaag example akong wali o akong mingon. Kaninyo o kanato nga naa sa simbahan, dili kaayo ko makasabot. Nagserbisyo ta sa simbahan. And then, natay pundok. Pero, ang pundok nga ato ang giapilan, naa sa simbahan. Pero, ngano mang mabungkag, ngano mang
Wala. Mabungkag hantod mawalan yun. Dako kayo ang questionable dihang dapita. Sa ato pa, nganong nabungkag man eh? Kung naa ang grasya sa Dios, dili gyud ni mabungkag. Una nindot sa kaina natong pamalandungan. Kaninyo nga maoy hinungdan nga ang organisasyon, pundok sa simbahan nga nangalagad sa katawan o sa simbahan, mabungkag tungod nimo. You are bringing disgrace, not grace. Dili ba? Una ang hagit sa kadausa kanato nga kita ang magdala unta sa grasya sa Dios. And then doon na magyud na matawag na og mga hagit. Una ang ebanghelyo mingon ayaw kahadlok. Do not be afraid. And then aron lig-on, aron mapuy-an nato ang mga mensahe. Una akong gingon, we have always to anchor our life in the grace of God. Mingon na ebanghelyo, walay matago sa ngit-ngit. Wala. Walay asong makungkom sa tuwa pang panultihon. Mao ni nga nindot kaayo ang atoa nga matawag natong ebanghelyo. Do not be afraid. And then, nasulat niya sa itong ebanghelyo, mas pinangga pa mo sa mga langgam nga sayaw. Nasulat niya sa ebanghelyo, nga bisan way buhok nga matagak sa imuhang ulo nga dili ug wala masayod ang Dios. Ang tanan, although that is a literary language, exaggeration na moingon, pinangga ta sa Dios. Ayaw kahadlok. Dili ta biyaan sa Dios. Dupan panalipdan ta niya. Mo sa mensahe diya. Naay Ginoo nga mo'y gamahanan sa tanan kay mao na taniyana. Naay Ginoo nga dili mabuntog sa gahom sa dautan kay mao na sa taniyana. Nga pabor diri nato. Pabor in the sense pinangga ta niya. Pabor in the sense nga naa nakig-uban kanato. Do not be afraid. Mao ni nga sa ato ani pong adlaw-adlaw kinabuhi kay usahay man gud mapugnan ta sa pagbuhat og mga maayo. Mapugnan ang atong mga lakang sa mga maayong buhat tungod lagi sa kauwaw, tungod lagi sa matawag na to o kahadlok. I'll give you concrete example, perennial yun ni. Di lang ni kay duha ka tulo yun ako ni nga matawag na to madunggan sa mga katekista. Dili ba mga katekista? Pila ka kabuk ninyo nga musulti nga moingon, di la mo undang lansag ko pagkakatekista pader kay mauwaw nako kay ang akong duha ka anak wa magminyo, puyo-puyo, dili ba? Kapila na ninyo isulti. Mauwaw ko. Nga akong giingnan. O sa may akong tubag. Ang kauwaw, normal na. Pero, padayon sa imong pagkakatikista. Padayon sa pag-auhag nila pagpakasan. Kung dili sila, wala tayo mahimo. Pero magpadayon ta sa atong katisismo para nila. Padayon, ayaw kahadlok.
ayaw kauwaw. Dili ba? That's one of the concrete examples. So mga kaigsunan, so ang grasya sa Dios mao ni ang aton saligan aron di ta madaog sa kahadlok kauwaw aron makapadayon ta sa ato nga pagsayaw sa bayong balita. So ani rong panahon na, so sa makausap pa ato na pod nga iampo ang ato mga kaigsuonang mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangin niya mo mga igsuon nga mga masakiton, ayuha sila silang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit. Amo sa ipadangat ang nagatiman sa mga kaigsuon ng mga masakiton nga unta magmakanunayo sila silang gugma sa pagpangalagad kanila. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So mga kaigsuonan, anilan sa takotob ha, nga magkita na punta sa sunod nga Sabado nga sa mga oras alas 6 sa gabi. And then sa tuang FB account, Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Nga kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga nakig-uban kaninyo dinhi atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan.